Sa nagpadayong pagsaka sa presyo sa bugas, apektado na sab ang mga karenderya. Gani sa Davao City, dunay 5 pesos nga pagsaka sa presyo sa matagkap sa kanon sa mga karenderya sa Bangkiruan Public Market. Ano ang report ni Argil Relator? Padayon gihapon ang pagsaka sa presyo sa bugas. Gani sa Davao City, kung iadtong milabayng semana, kapin 45 pesos pa ang presyo sa matag kilo sa bugas. Karong semanaha, sa pagpanubay sa GMA Regional TV, misaka na sab kini ngadto na sa 50 pesos per kilo. Tungod ni ini, apektado na sab ang mga karenderya owners sa syudad. Gani, gikan sa 10 pesos matagkap o tako sa kanon kaniadto, karon tag 15 pesos na kini. Kinahanglan matud pa mohabol ang mga karenderya owner sa pagsaka sa presyo sa bugas aron sab dili sila maalkansi. Hinoon, nagpabilin ang kalidad sa bugas nga ilang ginalungag ug ang ginaghanon sa ilang takos. Gikan man gud sa 1,100 pesos kaniadto nga 25 kilos nga bugas nga ilang ginakompra gikan sa supplier. Anaa na matud pa kini karon sa 1,400 pesos. Busa, bugat gayud ang dakong pagsaka sa presyo. Ano mo nagsugod og pasaka, ma'am? Mga 3 days ago. Kay ang mamang god diri is painitan lang siya. So kami kay among customer man god nagamami siya tapos ginaparisan lag rice. That's why kanang nisaka pud sila, nisaka na lang pud mi kay lisod jud kaayo sir kay nisaka na mahal ang mga presyo pa ito no. 15, bago namin nag-15. Kaya naman. Mahal ng bugas. Sa pagsaka sa presyo, apektado sab kaayo ang mga mamalitay. Mahal siya compared before na tag 10 pesos lang which is affordable. Karon kay mahal na siya for me. Since nag-board lang mi diri sa Davao, so pricey siya kasi 5 pesos talaga yung difference. Plus, pag sa labas kumakain, mas mafe-feel mo kasi parang doble or almost doble ang price ng rice. Sa problema karon sa nasod sa pagsaka sa presyo sa bugas, gibutyag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mao sa nagdumala sa Department of Agriculture nga ginabantayan sa gobyerno ang supply ingon man ang presyo. Ug sa karon matud pa, ginalauman na sab ang kining harvest o ani sa mga lugar sa Isabela, Nueva Ecija ug dinhi sa Mindanao ang North Cotabato. Busa lauman nga sa mga mosunod nga bulan ang taas nga supply sa palay ingon man kining mga bugas ug lauman sab ang pagbaba na sa presyo. Ginalantaw nga pipila sa mga rason nganong taas kayo ang presyo mao ang pagsaka sa presyo sa farm gate price ingon man ang importation sa rice inputs ug sa mismong bugas. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.